Alright, so hi everyone, kumusta? It's me, Kelvin, back again with another vlog, and today's vlog is kind of hassle kay exam namo and finals. Finals namo karon sa mga subjects nga pang first term lang, and second exam next week for semestral na subjects. So yeah, hassle kayo. What's up guys? Mora niya akong ginaingon ron nga nagsugod ang intrams nya karon, later na may exam nya igor mi naglaglaag kay si Jasper nang hagad nya wa pa day kalingawan ron. Naman si Ken. Pohon guys, akong naong napudri pohon just pohon atong naong napudri Architect ang basa. ha? Dib. Pero sa civil ata. Civil. Nya unsa may naong nimo kung mo-graduate? unsay naong nimo kung mo-graduate ka? Unya ibutang dira So karon guys, nami karon sa Oval. Kauban ako si Jasper na sila sa likod. And last 2019 diri agi held ang previous intramurals katong face to face pa, wala pa COVID. And karon nakatawan ko sa duwa. And karon 2022 possible nga diri gyapon sa field i-held ang intramurals karon nga year. Wala ko Umok na sapatos. Umok ka sana siya yung something na umok. Grabe, medyo nibibo na gamay ang kuan. Oval guys.
Kada nindot ang baka no, ang baka na tawag. Asa? High jump na. Pag-ambak ba? Asa na? Kana mo man nagita ang baka sa high jump. Ay, kanang balas. Dili ka nang balas, kana Asa? yung nakapula ba? Ay! Abi no, dere long jump, di ba ni dere? Karan ka na siya. Makarade ka na eh. Rod ba? Ano ka na, Rod? Ang area. Oh, dili dera. Dili, uy. Namang goy i. Wala, uy. Rod lang kapag bay. Pag-pi or Newton. Haha, mali ko, mali ko. Ba't yung maganda, Rod? Sir, mo-retake man ko. Mo-retake ko para makita ka. Atik lang! Atik lang! Bye, sir. Hi, sir. Bye sa vlog. Bye. Bye-bye.